Magkaparaygon sa imong talihan, kasi magkaon kung ganon sa ang imong maayo pang mamatay, hindi magsugat sa kanunay. How dato? 1 hour later. Hi, Charge. Lalo. Nag-gis ng balunan. Pag-gis daw, te? Lami? Asa mo mga te? Ato na sa bomba nga nagsiga. Among tanawon, among interview ni mga tao. Kani kay ilaluman na rin nila. Hala. Tihinay pa na, napay bulyong. Lugawa eh. Yawa ni. No? Gitestingan mo na. Nakasugaan mo siya pa. Oh. Upir gyapon. Amo. Ay, kung pwede siya itubig sa gasol? Nagkakaon na kay walay tubig yun nga nagsagol. So ba nakita ko kung na may sagol tubig. Maski nga dito nag-ubok ani, isa nga kining inyo ha, lahi gini ba kay wa may tubig sa. Ako ba na So puro hangin. Hangin lang. Unsa kay basig na yung mga naghimog kuan sa una ni ba? Puro yung mga nagtubo rin ako kaya nabangag ng tubo. Dito na kuan. Oh, na day source ni lalom. Igo lang. Nag-iya rin si oil. 200 feet na daw, 200 feet. 200 feet. 100 ang bangag niya. Ang nigawas, kanina siya. Walay tubig nga nigawas. Hangin. Lapok. Ang primero tubig. Primero, nigawas. Gamay nga lang. Tubig. Hangin na. Lapok. Lapok. Sud hangin. Sunod hangin. Gidakutan ng hangin ni Siga. Hangin, gidakutan ni Sigwa. Moto siya kalayo ni result. Pakita siya ko na ha? Ah, sure. Sunog pa. I-focus, i-focus. I-focus. Wala ni bali. Muna na ang Saluer Limonso nga. Ang asong bago na discovery ang bomba ni ngawas ang Kalayo. kalayo. Ang bomba wani buto ni Siga na. Wala. Ato bang dili para makita ang naong. Tama na. Videoan na to. Oh, video na. Video. Sabi niya sa everything. Everything. Oh my God. Kalalak, kalalak. Oh my God. Oh my God. Oh, grabe. Tarawa. Grabe, kusuga to.